Mayong adlaw katawhan sa Dios sa Archdiocese sa Osamis ug sa tanan nga namati karon ni atong Sibya ug naglantaw dina silang mga TV sets. Akong panghinaot nga kamo anaa sa mayong panglawas. Aniya kita karon sa adlawng Lunes, Marso 2, 2020. Ang ato karong ebanghelyo, atong kutloon sumala sa ebanghelyo ni San Mateo. Si Jesus miingon sa iyang mga tinunan, inig-anhi sa anak sa tao, ingon nga hari, uban sa tanang mga anghel, mulingkod siya sa iyang harianong trono, ug ang tanang tao sa kalibutan, tigumon sa iyang atubangan. Unya, bahino niya sila sa duha ka pundok, sama sa usa ka magbalantay sa hayop, nga maglain sa mga karnero, gikan sa mga kanding. Ibutang niya ang mga karnero sa iyang tuo o ang mga kanding sa iyang wala. Unya ang hari moingon sa mga tao sa iyang tuo, o mari ka mo, mga gipanalanginan sa akong amahan, o dawatan ninyo ang gingharian nga giandam alang kaninyo, sukad pa sa pagbuhat sa kalibutan. Gigutom ako o inyo akong gipakaon. Giuhaw ako o inyo akong gipainom. Dumudoong ako o inyo akong gidawat sa inyong mga balay. Hubo ako og inyo akong gibistihan, nagmasakiton ako og inyo akong gialimahan, nabilanggo ako og inyo akong giduaw. Unya, mutubag kaniya ang mga matarong, Ginoo, kanus-a man kami nakakita kanimo nga gigutom og gipakaon kanamo, og giuhaw og gipainom? Kanus-a man kami makakita kanimo nga dumudoong og midawat kami kanimo sa among mga balay o hubo o gibistihan kanamo? Kanus-a man kami makakita kanimo nga nagmasakiton o gibilanggo o giduaw kanamo? Unya ang hari mutubag kanila, sultihan ko kamo nga sa matagigayon nga maghimo kamo niini alang sa usa sa labing ubos nining akong mga igsuon, gihimo ninyo kini alang kadako. Unya, mingon siya ngadto sa mga tao sa iyang wala, pahawa kamo kanako, kamong gipanghimaraot sa Dios. Ngadto kamo sa kalayo nga walay pagkapalong, nga giandam alang sa yawa o sa iyang mga anghel. Gigutom ako, apan wala ako ninyo pakana. Giuhaw ako, apan wala ako ninyo paimna. Dumudoong ako, apan wala ako ninyo dawata sa inyong mga balay. Hubo ako, apan wala ako ninyo bistihi. Nagmasakiton ako og nabilanggo, apan wala ako ninyo alimahi. Unya mutubag sila kaniya, Ginoo, kanus-a man kami makakita kanimo nga gigutom, giuhaw, o usa ka numuduong, o hubo, o nagmasakiton, o nabilanggo, o wala kami mutabang kanimo? Ang hari mutubag kanila, sultihan ko kamo nga sa matag higayon nga nagdumili kamo pagtabang sa usa nining labing ubos, nagdumili kamo sa pagtabang kanako. Busa, kini sila ipadalangad to sa walay katapusang silot, apan ang mga matarong muadto sa kinabuhing dayon. Ebanghelyo sa atong Ginoo, Daygo ni ikaw o Kristo. Mga igsuon, kagahapon, mao ang unang Domingo sa Kwarisma. Hinautunta nga kita mahinumdom gayon, nga niya na kita sa Kwarisma. Inautunta nga kita mahinumdom nga dinhi sa atong liturhiya sa Kwarisma, gipahinumduman kita nga mamahimo kitang usa ka kining maluluyon, mutabang sa mga kabos, kining gitawag og almsgiving. Unya, muampo kita, kining gitawag og pagampo. O ikatulo, kining gitawag og pagpuasa, fasting. Hinautunta nga kinigayod ang ato nga bansayon nining bulan, nining season, nining panahon sa Kwarisma. Ang panahon gud sa Kwarisma, mauman ang pagpahinumdum kanato nga kita mga tao nga giauhag sa Ginoo nga mubalik kanto kaniya. Ang tao gud nang too much materialistic, ang tao gud huna-huna lang yun. Unsaon nga mamahimong dato, unsaon nga makaangkon siya bagong cellphone, unsaon nga makaangkon siya bagong sapatos, unsaon nga makaangkon siya sinina nga may tatak, branded yun.
unsaon nga dunay sa karsunis nga dunay tatak branded gyud, very materialistic. Ug ang Ginoo miingon kanato nga mubalik kadto kaniya. Tinuod ang tao dunay may gitawag og body and soul, na gitawag og kining matter and spirit, nga kita mabuhi gyud ta pinaagi pod sa salapi, pinaagi pod sa bahandi, apan dili dili gyud maayo nga ato lang nga gitagaan og dako nga pagtagad ang ato nga bahandianon nga mga pangandoy, kun dili importante kaayo nga kita mahinumdum nga duna kitay kalag. Ug mao kini ang tumong sa ebanghelyo karon. Ang ebanghelyo nato karon nga atong gikutlo sumala ni San Mateo, usa kini ka maanindot nga pagpahinumdum kanato, nga importante gud kaayo nga kita mutabang sa mga gigutom, sa mga nagkalisod-lisod, sa mga walay balay, sa mga walay mga sinina. Lakton nga pagkasulti kini gitawag og corporal works of mercy. Mao man bitaw nga ang ato nga tinuhuan ang Roman Catholic Church sa kanunay miingon gayud nga ang pagpuasa ato gayong buhaton kada Miyerkules sa Badlis o gingon man usab sa Biyernes Santo o sa mga Biyernes sa tibuok nga panahon sa Kwaresma. Importante kaayo usab nga kita magpuasa, nga we abstain from eating meat, unya muhimo kitag puasa. Unya mao kini nga kita tungod kay iauhag bang kita nga muhimo og mga corporal works of mercy. Kay usahay gud sa mga Biyernes, di gud kalikayan nga usay makakauntag karne, pero importante nga mahinumdum kita nga ang ato di ay nga pagkaon og karne, kinahanglan pud nga ato kining baslan nga muhimo kita og mga maayo nga mga buhat, labi na gayud nga mupaambit kita kining tawag og almsgiving. Charity covers the multitude of sin, nga pinaagi sa atong pagkamanggihatagon mapapas ang atong mga sala. Ug importante kini nga atong yung mahinumduman. Mao ni nga atong ebanghelyo gahisgot bahin sa corporal works of mercy. Nga ang ebanghelyo ra ba miingon nga sa tanan nga butang nga imong gihimo ngadto sa imong isig katawo, imo sab kining gihimo nga ri kanako. Nga sa katapusan, kun dili gyud ta mahinumdum nga importante kaayo ang pagtabang sa tong isig katawo, ang Ginoo miingon kanato busa kini sila ipadala ngadto sa walay katapusang silot, apan ang mga matarong moadto sa kinabuhing dayon. Muna nga importante gyud kaayo nga ito yung puyan, kining gitawag og corporal works of mercy. Mutabang sa mga kabus, mupaambit ngadto sa mga nagkalisod-lisod. Ug mao kini ang giauhag sa atong Ginoo, nga mubalik kita sa Ginoo. Niining panahon sa Kwaresma, ang sa kanunay nga giauhag ka nato mao nga magtagaan natong atensyon ang ato nga spiritual life, ang atong kalag. Munang mubalik kita sa Ginoo, mao kini ang auhag sa Katoliko Romano nga simbahan. Ang mga pare, ang mga obispo miauhag nga ang katawhan gayod mahinumdum, nga kitang tanan mga lumalabay, nga kitang tanan mga matay, o ang atong kalag mao gayod ang muatubang sa Ginoo. Inigatubang sa Ginoo o inigpangutana sa Ginoo, unsa man ang imo nga nahimo aron ikaw makasulod sa gingharian sa langit. Di man tingali mangutana kung kining mauni mauna, ang importante nga ikaw nakatabang sa imong isig katawo. Kung ikaw makatubag nga ikaw dunag yoy pagpakabana sa mga naalaot, ang Ginoo magapanalangin kanimo og pasudlon ikaw sa gingharian sa langit. Igsuon ang maayong balita nga mao ang pulong sa atong Ginoo, ang ayang pamation, pamalandungan ug paningkamutan nga mapuy-an. Bulahan ang tao nga namati sa pulong sa atong Ginoo, sama siya sa kahoy nga gitanom, daplin sa usa ka sapa kansang dahon dili gayud malaya. Timpo sa timbunga siya mamunga. Igsuon atong hinumduman ha kada Biyernes, naa gayud ang istasyon sa krus. Musalmot kita, muapil kita ngadto sa kuta ang kada Biyernes nining panahon sa Kwaresma,
alas 3:30 buhaton ang Station of the Cross. Muna nga, muadto kita, musalmot kita, aron pamaagi kini, aron mahinumdum kita, nga kita, dili lang lawas o bukog, kundili aduna kita'y kalag. Ug ang Ginoo, uban sa Pangaliya, sa Birhen Sakuta, magapanalangin ka nato, sa ngalan samahan sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen.